Nag-viral sa social media ang tourism logo ug slogan nga gihimo ni 5th District Board Member Red Duterte kini human iyang gipost sa Facebook. Matud ni Duterte nga sugod sa pipila ka lockdowns ug quarantine, nakaagom siya og anxiety. Hinungdan nga nakahuna-huna siya nga magmugna og personal o espesyal nga proyekto aron malingaw ug mawagtang ang iyang anxiety. Despite aning natubo sa insecure ko niya, actually nakakikupog aning kanang anxiety tungod aning pandemic. Unya, it turned out to be the most relaxing thing I've done, no? These past 6 months na lipar sa kay ko kay when I posted it kay for personal consumption naman gyud to. Na viral hinoon. Gibutyag ni Duterte nga sa wala pa siya misud sa politika, usa sa iyang hilig o talento mao ang graphic designing. Gani mao kini ang ikaduha nga nahuman nga kurso sa kolehiyo ni atong tuig 2014 sa usa ka sikat nga universidad sa Sugbo. Daghan ang nakadayeg sa tourism logo ug slogan apan iyang gipasabot nga dili kini maoy opisyal nga gigamit sa 44 ka lungsod ug 7 ka dakbayan sa lalawigan sa Sugbo. Hinoon, duha sa iyang nagustuhan mao ang official logo sa lungsod sa Liloan ug San Francisco sa isla sa Camotes. Nindot daw na, so salamat ningon ko na nindot, pero makita gid mo ba na ang pride of place of sa mga Cebuanos, ilang mga hometowns is still much alive, very much alive bitaw. Oo. So na despite aning atong atubang na pandemic, marag nagyapoy hope ba or the sense of pride ang mga Cebuanos for being Cebuanos. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.